Aduna gihapon kitay northeast monsoon kung hangin gikan sa amihan, magdala gihapon kinig mabuglang panahon dinhi sa ato sa Kabisayan. Ang dakbayan og lalawigan sa Sugbo mapanganuron, unya duna usab kini siya'y kahayag sa adlaw nga masinati karong adlaw. Maayong panahon, ingon man kusog nga hangin gikan sa Sabado ngadto na sa Martes. Ang Tagbilaran, ingon man bahin sa Bohol, makasinati usab kinig mapangaron kalangitan, ingon man maayo ang panahon sa Sabado ngadto na sa Lunes, inuman na usab kinig mga pangulan unyang Martes. Ang Dumaguete sa mapanganuron kalangitan, kusog-kusog ang hangin karong adlaw. Maayong panahon gikan sa Sabado ngadto na sa Martes. Mahinay nga kusog nga hangin gikan sa amihanang silangan Moro ug atong dagat kabaybayunan niini kasarangan ngadto na sa pagkabaluron. Gikan sa Butas Pag-asa, Happy Valentine's natong tanan karong adlaw.